Lucas Kapitulo 17. Mga pagtintal aron sa pagpakasala. O si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mga pagpanulay sa paghimog sala magaabot gayud hinuon. Apan alaot ang tao nga pinaagi kaniya magaabot kini. 2. Maayo pa lang unta hinuon alang kaniya kung gikahigtan siya galingan nga bato diha sa iyang liog o gikatambog siya ngadto sa dagat kaysa magaangin siya sa usa niining mga gagmay sa pagpakasala. 3. Magbantay kamo kung ang imong igsuon makasala badlo nga siya ug kung siya maghinulsol pasaylua siya. 4. Ug kung sa usa ka adlaw makasala siya sa makapito bato kanimo ug sa makapito magabalik siya kanimo ug magaingon nagbasol ako kinahanglan pasayloon mo siya. Dungagi ang among pagtuo. 5. Ug ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dungagi ang among pagtuo. 6. Ug kanila mitubag ang Ginoo nga nag-ingon, kung kamo may pagtuo nga ingon og liso sa mustasa, magaingon kamo niining kahoy nga sikomoro, paibot ug patanom ka diha sa lawod ug kini mosugot kaninyo. Ang katungdanan sa ulipon. 7. Kinsa ba kaninyo nga may ulipon nga nagadaro o nagabantay sa mga karnero nga moingon kaniya, inig-abot niya gikan sa umahan, umari ka sa madali ug lumingkod ka tambong sa kananan. 8. Dili ba ang iyang pagabuhaton mao hinuon ang pag-ingon kaniya, paghikay akong ipanihapon ug pamakos ug alagari ako hangtod nga makakaon ug makainom na ako. Ug tapos niini maupay imong pagkaon ug pag-inom. 9. Pasalamatan ba niya ang iyang ulipon tungod kay kini nagbuhat sa gisugo kaniya? 10. Maingon man usab niini kamo, sa makabuhat na kamo sa tanang gisugo kaninyo, umiyon kamo kami mga ulipon nga walay hinungdan, kay kami igo lamang nagbuhat sa katungdanan. Nagbuhat kinahanglan among pagabuhaton ingon nga among katungdanan. Ginluan ni Jesus ang napulo ka mga sanglahon. Ug sa naglakaw siya padulong sa Jerusalem, siya miagi subay sa pag-utlan sa Samaria ug sa Galilea. 12. Ug sa pagsulod niya sa usa ka balangay, siya gisugat sa napulo ka mga taong sanlahon nga nanagtindog nga nagpaantaw. 13. Ug sa makusog nga tingog nag-ingon, Jesus, magtutudlo, kaluy-in taon kami. Ug ang iyang pagkakita kanila, siya miingon kanila, lumakaw kamo ug ipakita ang inyong kaugalingon ngadto sa mga saserdote. Ug sa nagpanglakaw sila, nangaayo sila. 15. Unya, usa kanila sa iyang pagkakita nga siya maayo na mibalik ug sa makusog nga tingog nagdaig sa Dios. 16. O siya miha pa sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya
og kadto siya usa ka Samariahanon. 17 og Jesus miingon, dili ba napulo man ang naayo? Hain ba ang siyam? 18 wala ba kanilay nakakita? Wala ba kanilay nakita nga mibalik og nagdaig sa Dios gawas ni ining dumuluong? 19 og si Jesus miingon kanila, tumindog og lumakaw ka, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo. Ang pag-abot sa gingharian. 20 ug sa gipangutana siya sa mga Fariseo kung kanusa ang iabot sa gingharian sa Dios. Siya mitubag kanila, ang gingharian sa Dios moabot nga dili pagaubanan sa mga tilimad-on nga mapaniid. 21 ug dili usab sila magaingon di ara o tuara, kay tan-awa ang gingharian sa Dios anaara sa taliwala ninyo. 22 ug siya miingon sa iyang mga tinun-an, ang mga adlaw mag-abot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa Anak sa Tao, apan dili kamo makakita niini. 23 ug sila manag-ingon unya kaninyo, tuara o di ara, ayaw gayud kamo pag-adto, ayaw gayud kamo pagnunot kanila. 24 kay maingon nga ang kilat magakilab og pagadang danaga niini ang langit gikan sa usa ka bahin ngadto sa laing bahin. Maingon man usab unya ang Anak sa Tao sa iyang adlaw. 25 apan kinahanglan una nga siya mag-antos sa daghan mga butang og ikasalikway niining kaliwatana. 26 maingon sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe. Maingon man usab unya sa mga adlaw sa Anak sa Tao. 27 sila na nagpangaon, sila na nag-inom, sila na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka, ug ang lunok miabot ug niini gilaglag silang tanan. 28 maingon usab sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Lot nga sila na nagpangaon, na nag-inom, na nagpamalit, na nagpamaligya, na pananom, na nagtukod sa mga balay. 29 apan sa adlaw sa pagpahawa ni Lot sa Sodoma gikan sa langit miulan ang kalayo ug asupre ug niini gilaglag silang tanan. 30 maingon man usab unya niini sa adlaw nga igapadayag na ang Anak sa Tao. 31 niadtong adlaw siya nga anha sa atop ug ang iyang mga butang adto sa sulod sa balay, ayaw na siya pakanauga aron sa pagkuha pa niini ug maingon man usab siya nga anha sa uma, ayaw na. Pabalika. 32 hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. 33 bisan kinsa nga magatinguha sa pagpatunhay sa iyang kinabuhi mawagtangan hinuon siya niini, apan bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi magapatunhay hinuon niini. 34 sultihan ko kamo nga niadto unyang gabi una duha ka tawo anha sa usa ka higdaan. Ang usa kanila kuhaon
kuhaon ang usa mabiyaan. Ug usa kanila kuhaon ug ang usa mabiyaan. 35. Duha ka babaye manag-abay sa pagaling. Usa kanila kuhaon ug ang usa mabiyaan. Duha ka lalaki anha sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa mabiyaan. 37. Ug sila miingon kaniya, asa man Ginoo, siya mitubag. Diin gani ang patay at tuwa usab didto magatapok ang mga agila.